Pamilya sa mga nakalas sa aksidente dito sa Dakbayan sa Danao ni hangyo sa mga netizens nga dili i-share ug kung mahimo i-delete na lang yun ang video sa bata nga naluwas. Anong report? Paagi kini sa paglikay nga masumutan ang trauma nga gibati sa bata sa masayo na gini sa nahitabo sa iyahang mga ginikanan ug igsuon. Niadtong Martes sa udto nahitabo ang disgrasya. Human na bangga ang gisakyan sa pamilyang Mondihar sa gikasugat nga wing van. Nagkalas ang padre di pamilya nga si Erwin ug ang asawa nining si Imelda. Apil na ang 2 anyos nga anak. Nasamdan ang 7 anyos nga anak ug nagpaalim pa karon sa tambalanan. Panawagan lang ng mga to nga may tag ilan na lang ipang-delete na lang to ba nga respeto na lang sa bata nga kay kuan respeto sa kuan nga nanawala nga kuan lang kay kuan sakit ng kayo gud. Atong awhagon ang tanan nga ni share ni atong mga video palihog lang atong respetuhan ang pamilya atong tahuron ang ilang panawagan nga i-delete na lang nato. Samtang anapa sa mortuary sa Barangay Pardo ang haya sa tulo ka mga biktima. Samtang ipaabot ang igsuon nga mao'y mo desisyon kung danon ba sila sa Macrohon, Southern Leyte. Si Erwin, taga Pardo sa Dakbayan Sugbo, samtang ang iyang asawa, taga Leyte ug dito usab kini nagtudlo. Operahanan siya ugma daw dayon kana okay naman siguro siya pero sige siya hilak lagi. Stable na, pero stable na yan. More stable naman siguro. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.